Ayaw kamo pagdalag kwartang bulawan. Say color sa bulawan, gold. Say kwarta nga gold ang color. 500 no. Pwede ra magdalag 1,000, nilang 500. Ito. Ang pahimangno sa atong Ginoong Kristo ngadto sa iyang mga tinunan nga unta makanunayon nga pagsalig sa iyang presensya o iyang providensya. Taliwala sa mga pagbati sa kabalaka. Walay kabalaka nga maulahi, maguna mangyod. Wala pa'y pagmahay nga maguna. Pagmahay maulahi rapudayon. Magsunod. Ang tawag og presence of mind diha sa pagpangalagad, diha sa ministriya, tinod, dili man mawala ng tawhanon nga mga kabalaka ato ang mga kahadlok unsa kaha. O nga dili natin kalimod nga kung maghatag ng assignments nagyo ng pagpaniguro. Ang hagit diha sa pagpangalagad nga unta makanunayon nga masaligon, matuuhon sa Ginoo nga mao'y hinungdan, mao'y nagsugo o mao'y padulngan diha sa pagpangalagad. Diin ang maong pagbaton sa kinaiya, masaligon, matuuhon uban sa pagkamapausanon diha makita kung unsaon pagbuhat, unsaon pagpaambit ang lihok, ang hagit diha sa pagpangalagad, labi na sa pagsangyaw sa kaayog katarong alang sa gingharian sa langit, alang sa kaluwasan. Ang atong unang pagbasa na giskot may tungod sa ordinasyon ni San Bernabe o ni Pablo, ni Saulo. Sugod niya itong Lunes, sang tudog mga adlaw, atong diocese nag-ordina na duha ka gani, gikan tong Lunes, ikaduha ka ganiha sa parokya Punot, ug mga adlaw dito sa parokya sa Serios Minya. Nadin, bad sa itong panghinaot, ang matinud-anon nga pagtahan sa kaugalingon, pagpangalagad, alang sa gingharian, nini mga hagit o mga pahimangno sa itong Ginoong Kristo nga pag-abog sa mga yawa, pagsangyaw may tungod sa gingharian sa langit, pag-ayo sa mga masakiton. Nga diha sa pagpahinumon sa buhat sa itong Ginoong Kristo, ang hagit, dili lang po siguro para kanamong mga ipangordinahan, kanato nga mga binunyagan. Ang tawag, ikaw lay adto pader, kay ikaw may pare, ikaw may giordinahan, ikaw may badlong nila, kaya pahinumdom nila unsay maayong buhaton. Tahas na to isip mga binunyagan ang pagpahinumdom sa presensya sa Dios o pahimangno alang sa kaluwasan, alang sa gingharian sa langit. Aron niya ng pagiha, kita makapadayag sa pagpamatuod nga katong gisangyaw nila ni San Bernabe o ni San Pablo hangtod sa atong kapanahonan ana gyapon o tinuod gayud labaw sa tanan dili kawang dili sa atong kaugalingon nga miambit o midawat sa maong misyon o sa maong mensahe sa grasya alang sa atong kaluwasan. Uban sa atong mga pagampo, sa atong mga panghinaot, dili lang sa mga giordinahan, kundi na atong mga binunyagan, ang pagpatunhay, pagpaambit, pagpahitabo sa gingharian sa Dios dinhi sa atong panahon, dinhi sa atong kaugalingon, dinhi sa matag usa kanato. Ang taong patigbabaw, ang kaayo, ang katarong, ang pagbuhat, pagpaningkamot sa unsay angayan, unsay husto, ug labaw sa tanan, unsa ang makaluwas. Alang kang San Bernabe, iya kining gipakamatyan ang kadato taliwala sa kahadlok o kabalaka niya ng kamatayon, unta kini may magtultol kanato sa kinabuhi nga way katapusan pagkamatinud-anon alang sa gingharian.